naw, napan. Jamu. Ala. Kitam tanak mo nung ganti buno. Lah. Dakalampay mo, dahil sinagilasag na kinam. Ay, Sus. ako kasi ano yang amin. Ala apo. Mag. Agay ayaw mo. Luto-lutoan na kita na. Tapi nga rin tagtagba dyan nung bulong may sanan. Manunggay ko na iji ko. Pwede kayo. No, nasino. Mataya ka rodin, ma'am. Ay, patay ka nga, nasugatan. Alay ko nagsapit. Nasapit, ang talaga na tayo. Na lang ito. Kinamod, nakaro ka launay. Umayag na lang. Nawalan mo kinam. Jesus apo. Nantaman, May ma'am. sina. May sina. Mataya ko na. Haan! Saya tenggan mo tayo nasutod. Mataya ko na. Mataya! Kinam! Huwag nervyos ak tindara. Mataya ko. Nabasit nga naka-silpo. Anay ko, among pisalan. No, matay. No. Berikat ako ah. Binugwam lang! Binugwam! Guam bugwam! Inadom! Ikukum ka kita naman natin magbubog. Nang ko kayat. Bukukuan na mo nga pagpirsaan. No. Binugwam lang! Anay ko ya tengod. Kapit tingin mo yan. Mang makainom. No po, delikado ka. Nagdaradudoy man tadarangan. Mang iduloy mo nga patayin ako. Ako mo pa! Patayin ako. Mulong na ay! Patayin ako na. Ako kumpaw! Balbalin na mulong. Dito pala Hala! patayin. Mabalong mo. Nagkaraman. Namo nga ko namo ko ko. No. Mang anay ko. Mga sina dito yan. Wala. Agsina na ita. Ay, nagbasi mo. Papa, mataya ka sa labo. Migil na nag-uumpawon. Hala! Nga, siwa ka naman tangwa mo. Hala! Nakangat! Lo nga pinagbasi mo. Lo. Ingkay pa among na mata. Katawan, dati na kami magkungan. Amo maramanan dyan ni nanangin. Bamdamban. Dagdak ko lang din. Lapo dakol ka no. Lapo. Yang ko bang nung kumaraman ng daan-daan. Basta langit di ba pala yung langit? Dagdak ko lukis mo. Napo dakol. Naapay kasta. Mga wala sinata. Mga kanta tayo mga. Silpan to malarata! Ang silpon to! Ayan na lang sinagsagyan. Nam, dagdak ko lang. Anya, tiga ko nga na nakabiro ka tin. Nangikatam taramay mo. Dagdak lang. Tatakay lang nga makita. Okay lang. Kagkaro kanya nga na, iwati ka na. Pindong mo ba? Nagay. Nasina na po. Nasina. Abo kanya Yan nga, pinagsira ka ba tanay mo? Kamu, Hindi basol ko ko lang. kamu nga, pinagtagbat. Ay, nagsabag ka. Awan mo, yun, tinalalam na ko nga bulong. Kanya ka nakapagigigam. Manan. Kami na yung tiga po nga pang ka nagtagtagbat. Mang nagsabit. Ang kasalatan. Ano lang? Matinag. Mataya nga rodin, ma. Matay kaya, ma. Kalalupay. Kala murdo nga, kitakan nga, naikatong. Kami na yung tiga po nga napangkanang. Tagtagbato, nanawangin Hindi ako. ko lang makita sa tita. Wala po. Hindi naman sa Kami ako. Lumulong na, oy. Ba't talaga suga mo, matagal? Mama. May kalan ka na eh, budwa na. Tukarang ka nga, sinipan naman tahiwa mo. Makainaw ka pala katatangaran, pampambaro mo tataratuyin na. Nagkat dita na lang kayo, dita ba budwa na.